everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ania ang laing sumpay ning atong sugilan. Katapusan, kadaugan. Daymaris, tambagin ang uyab nimo. Ha? Nga naman? Muundang na kuno siya sa pag-eskwela. Unsa? Mao na iyang gustong mahitabo ron. RJ, nga naman? Wa na si Manang Herbert. Ha? O sibot ni mo ipasabot? Wa na siya makontak na ako. Nibisan text na lang. Huwag nalimot na siya na ako. Mao ba? Hapit na nga mong finals. Ang akong bayranan, sa kauna man lang. Pila man daig kinahanglan? Dako-dako ang akong gikinahanglan. Pila man lagi. Kay basin pa og magkatabang ko nimo. Uy, ayaw, mauwaw ko. Ilabi na kay pila palang kabungan ang nakalabay nga gikan ka sa ospital. RJ, dili ba day ka gusto nga matabang ko nimo? Maris, Ayoko pugni sa pagtabang. Bisan kamay. Ang importante nga magkatabang ko nimo. Panahon na sad nga magbawas ko sa imong pagsakripisyo nako, dili ba? Maris, Ayaw pag-undang. Paminaw sa tambag ni Daymaris by RJ. Ayaw, paghahigahi sa mong oo eh. bayro di. Mao na gingon nga, sharing. Sharing sa kalipay o sa problema. Mao na matuod nga uyab. Dili kay pasagdan lang imong mahal sa kinabuhi. Mao na, RJ. Karon, kay ikaw man ang nagkinahanglan. Ako na sad ang matabang. Sa panahon bitaw, nga ako'y nagkinahanglan. Ikaw man ang nangita og paagi nga masulpad ang akong problema, dili ba? Oh, tinuod. Og ang imong gidangpan sa problema ni Maris, mao si Kuya Herbert. Di ba? Oh, bayro di. Og karon, nga na siya mo kontak nimo. Uy, dili mahimo nga kanalay hinungdan nga muundang ka sa pagtuon, oy. Pero, iyan akong gikalimtan. Oh, come on. Ayaw pagsultian na. Tingali. Wala ta mahibaw. Tingali, nasakit si Kuya Herbert. Kung nasakit man siya, siya ro naman sad. Dili gigid siya makatawag na ko. Dili siya makatext. Kung unsa na iyang kaimtang, ug asa siya. Aron sa ingon, makaadto ko niya. Maunay sayop niya. Pero, sa iyang sayop, gubon mo na ang iyang damgo nimo. Bayro di. Ako bay. Bisag ingon ani lang ko bay. Pero, doon na sa ko'y mga bulawan ng hunahuna. Ay nga, ikatampo sa problema. Bay, Hinamdum ka? Unsay tugo ni Kuya Herbert? Sa pa siya mulakaw? Miingon siya nga kinahanglan nga humano nimo ay mong pag-eskwela. Mao'y gusto ni Kuya Herbert nga doon na kay diploma. Timaan sa imong paglampo sa pag-eskwela. Klaro? oh, bayro di. Naaraman di ay na. So, nga nung muundang ka man sa pag-eskwela? Maris, Tugon pagjod ni Kuya Herbert. Ingon siya, Lodi, labani ako manghod ha? Bisan sa'y mahitabo. Oh, di ba? Og mo ni ron. Dili lang ka sa away ti kalabanan. Kundili, lantaw na ako nga ang pangandoy ni Kuya Herbert nimo matuman. Sa gamayang problema, madiscourage ka dayon? Oy, ayaw ana, oy. Ipakita ni Daymaris nga may panindigan ka. Rudy, Yes, Daymaris.
kinahanglan nga ipakita ni Bay RJ ang iyang kaligon. Dili kay magpadaog sa siyang kahuyang oy. Sa gamay problema, mahunla ka dayon. Bay Rudy, Ipakita nga ligon ka. Nga, bisag unsa ka dako sa problema, dili ka maratol. Og andam kang makigbisog. Andam kang magharong sa maong mga problema. Kana, mo na husto. Husto si Rudy RJ. Og usbon ko, ayaw ka balakang. Tabangan ti ka sa imong problema, kutob sa akong mahimo. naikog lang kong Maris, bay. Naapil nun siya sa kahasol. Oh, ano saktong uyab? Mutabang yun. Bay Rudy, Ipakita gud ay mong kaligon. Ayaw ka ratol sa problema. At tingalig, ma-discourage si Maris nimo. Bay Rudy, Ma-discourage si Maris nimo tungod kay makaingon siya, oy, kabati din ning RJ. Gamay problema, surrender dayon. Unsa kay mahitabo no kung magtipo na mo unya, dunay problema. bay, Ang gipangita ra ba sa babae? Kanang lalaki nga isog. Kanang anda mo dawat og challenge sa kinabuhi. Og kung magpakita kag katalaw, nahadlok ba nga makigbuwag nimo si Maris. Bay Rudy, Buwagan ka og mangita siya og taong makamaong handol sa mga problema. Biyaan ka, talikdan ka, og tingalig mag-goal ka. Kay nahibaw ko nga in love ka niya. Kada kong kahunlakan kung muundang ka sa pag-eskwela, dili ka makagradwar. Og lagmit pa nga buwagan kang Maris. Nakasabot ka? Ha? Bay RJ? Syaro naman sad. Iya kumbugan, tungod lang ana. Buwagan ka, oy. Kung ako'y babae, buwagan di ka, oy. Ratulon man ka. Busa, di ko gusto og taong ratulon. Nagmahain lang ko kung Manoy Herbert. Pagkasa ka, bay? Ayaw mahayi si Kuya Herbert. Kay dako siya og sakripisyo nimo. Bay Rudy, Mahayan mo ang taong nagpangga nimo. Nga, bisan dili ang problema. Problema sa mong uyab nga si Maris, pero wa siya magmakuli. Kadako sa kantidad nga yung natabang nga. Ug tingali, labing siguro, inutang to sa maguwang nimo. Uya, wa ka lang maghunahuna ana. Baga kag naong kung imong mahayan si Kuya Herbert by LG. Bay Rudy. Mo cash advance lang tingali ko sa akong gitrabahuan. Aron akong itabang kang RJ. Tingalig ko na magpada Sir Herbert ug tabang niya. Tungod kay nahibaw Sir Herbert nga nalambigit ko sa iyang mangod. Mao tingali ni ang hinungdan. Pero sa pagkadiskrasya nako, nitabang man siya. Ngano kang wala siya communication kang RJ? O kung asa na siya? Badar dengan akong nahuna, bay. Kung unsay nahitabong Manoy Herbert, Ampo lang ta nga way daotang nahitabo niya. gimingaw na ko ka Manoy Herbert, bay. Magmalig-on ka oy. Naunsa man ka. Magpulis mo ka ta. Kinahanglan nga lig-on ka. Pusong bato. Dili ka pusong mamon. Bay Rudy, Kun mao na nga luha lang din ang atong kadangpan sa mga problema. O di na lang ta magpulis oy. unsa man di ay. Mag-artista na lang ta. Bay Rudy, Kun dili ta mag-artista. Oh, magtuko na tang beauty parlor. unsa? Naaw, nakagawas na siya.
Tuod, nga na siya. Sorry to keep you waiting. Mga upat gid ka oras ang inyong pagpaabot. Okay na, sir. Sorry, Tisoy. Di kang bisita. Okay lang, sir. Mga tao nga atong itabangan, nga hangtod niya sa atong kamatayon, di sila malimot nato. Sir, Mao na importante din sa kalibutan, Tisoy. Nga kinahanglan makatabang ka sa imong isig katao. Sa ilang mga problema. Aron kinumduman kanila sa umaabot nga higayon. mao ba, sir? Kasi higayon nga ikaw mapandol, doon ay mga tao nga magkaingon nga, uy, kaluoy niya, napandol. Dili kay mo ingon, hala, mirisi, gabaan. Anak good, sir, no? Yes, Ara, Tisoy. Kung si kapuslanan nga nakadikang kwarta niya, di ka mutabang sa imo isig katao. Maayo bitaw ang imbong gibuhat, sir, no? Salamat, Tisoy. Di ko lisod ang iyon, Tisoy. Di ko lisod nga pangayuan og tabang. Malumukog kasing-kasing. Apan, Apanong sa, sir? malumukog kasing-kasing sa mga tao nga mantigong mulantaw og utang kabubuton. Apan, sama ko sa irong buang kung ako'y binuangan. Sir, Karon, nakita mo ang kalumo sa akong kasing-kasing. Ngadto sa mga tao nga magpakitabang kanako. Pero, bakit unti ka? Sa the other side of Carpio. ha? Kuyog mo na ko. Ara, Tisoy. May agdoon ta. Pagkanaog ka mo, Ara, Tisoy. Yes, sir. Dali na, Tisoy. Oo, Ara. Nagkakita ka mo sa taong makasasa ug maluibon. Sir, Iya kong gilawg sa tirong. Human sa akong kaayo niya. Unsay sabot nimo, sir? Batik ang iyang binuhatan. Kawatan, tikasan, limbungan, traidor. Ha? Ug ang mga tao nga samaan ang traidor, maluibon, tikasan, limbungan, mangingilad, ang angay, tapuson. Unsay buhaton mo, sir? Miburot kasi imong armas. Watch and learn, Tisoy. Oh, kinuo ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.